Wa kay pulos nga klase nga asawa ka. Ibut-buti ka diya. Tao saman. Ay pagagahi ah. Ano nilabhan nimo? Una-una agad, tanan sulod sa balay diri ah. Mga shampoo, mga sabon, ako tanan ginapalit. Ikaw ha. Ibut-buti ka diya. Ang tanaw. Mo na nilabhan nimo. Mo na nilabhan nimo. Oh. Dili angay nimo. Mura magkaron pa ka eh. Ano ba ni? Magpagkuha sa isa oh. Nana tiga ka pinangga pre. Magpagkuha isa. Ana, gid. Oh, ana ba? Sabi na kung nausab na ka. Dali lang pre ha kay mukuha sa pulutan na to diri para natay lingaw ba. Ha? Oh, kan na mo ina pinakadabis. Kimi! Unsa naman po manugo na pud ka kabalo kang nakagibuhat dire. Ya isa ni mo trabaho niya at least may pulutan diri ako kaning inom isang barkada. Nagpasulod na pud kasi yung barkada dire kabalo kang nagdipit tag sudan ipakaon na pud nimo sa yung barkada. Ayun di punto nagsugod na pud akong asawa panuwa ka kasi kabayana ka. So, na pre. Spasi sa goro ko. Ayo gawa pre, dire na ka pre. Ako'y bahala ng disiplina sa akong asawa na ko. Pakita na ko sa akong asawa na ko pre nga dili pwede sa kuha nga magrehari ang akong asawa diri sa sulod sa balay. Asawa ra siya. Dapat ako ang masunod. Umusa ko ibandar siya. Dapat sundot ko niya. Damay na po ba? Ayaw gawa pre. Dire na ka. Ako'y bahala ang disiplina sa akong asawa. Dire na ko ha. O dire na ka. Ikaw malaga. Kaya hatdan di kang pulutan ka ron. Tay ka. Ikaw bayhana ka. Di pwede sa kuha nga. Nani mag-gay-gay ka rin sa kuha. Skila nung bayhana ka. Asawa na ka na ay pag-inana na. Isa man. Gay na ka. Dili kayo maminaw sa kuha. Anak ko si mga hati kong sudan dito ah. Kaya nag-inom isang barkada. Asa ka? Mas di palabi pa yung laba-laba mo diya. Alam mo na naman tayo sa nina. Ikaw na lang tayo mo kuha dito ah. Sos ni mo. Ikaw hagi ina natin ka sa una nga. Dili ka mag-gay diri ah. Ako ang hari sa sulod sa usa ka balay. Kaya ako ang balay. Kung isulod si mong ulo ba? Ay pag-inana ha? Ang saman, sukol juga sa kuha? Ha? Wa ko lapot ang laba ka. Basta mo ingon gani ko nga hatdi ko pulutan ka nag-inom sa kong barkada. Dapat hatdan ko nimo. Dili ka mag-inana ka. Ayaw wala naman tayo lain na sundan God. Ikaw ha? Ayaw pag-inana ha? Ibut-buti ka sa gilabal ka ron. Ay pag-binagahin niya. Ikaw ha? Ikaw klase ka bayana ka. Wa kay pulos ka klase ka asawa ka. Ibut-buti ka niya. Tao saman. Ay pag-gahi ha? Ano nilabhan nimo? Una-una agad, tanan sulod sa balay diri ah. Mga shampoo, mga sabon, ako tanan ginapalit. Mga pagkaon ako ah. Awa na di ama. Ikaw ha? Mut-muti ka diya oh. Ang tanaw. Mo na nilabhan nimo. Mo na nilabhan nimo. Oh. Dili angay nimo ang galas bihana ka. Wa kay klaro mo bihana ka. Paghilom di ang style nimo. Una-una ha. Sugod karon. Dinaingnan natin ka. Na dili pwede sa ko ang maghari-hari ka diri sa sulod sa balay. Ako ang hari diri kay ako ang tagihan ni balaya. Ikaw mayana ka? Saman, kanay mo ang ginakuan? Ha? Kanay laboron. Ay na pag ginana. Ikaw ha? Wala lagi kay lain trabaho diri sulod sa balay. Kanda talang kanay mo laba. Pagka umana ng laba, unsa pa may trabaho nimo? Umahumay ka ng laba. Oh, anak ko niyangi ko si mong hatdi ko pulutan dito ah. Nanarang hangi ko si mo ah. Nya mo tubag-tubag pwede sa kuha. Imo ako gipakaulawan sa akong barkada. Ayaw akong pakaulawan sa akong barkada. Ba't sulod na? Sulod sa mong ulo. Kung klase bihana ka. Ay nanay, bunal ko planggana si Muaron. Kasi magbuak ng planggana ka ron. Ikaw ha? Ay pag inana kayo, makita yun mo kung unsa kung maglagot ha. Na, hindi pwede sa kuha magari-ari ka sulod sa balay. Ingna di ka kuwag pulutan. Eh, mag-chatting mo sa kuha may ko na ko. Oh, mao na lang ni pulutan na pilan. Grabe po ka pagkaon ng bayana ka. Oh, sa ni pilan ni bukog mo ni pagkaon sa kong barkada nako. Sa api bayana ni. Nya, mo na lang ni. Ang sabaw nga bariles nga 1 kilo nga akong gipalit. Puro bukog ng pilan. Nya ikaw ginana ka. Pertin ng kusugang mukaon diri sa balay. Sus ng bayana ka. Wa gid. Di ko makaya ang style mo ba. Dili pwede sa kuwang magkayari ka. Mo ni timani gyud. Sa sunod isa ka mando na ako dapat mutuman ka ug sa akong ingon. Sunod din sa mong ulo kime. Wala sa ko kasama sa akong ginabuhi. Kasi malundan ako sa itaga sa